dinding ko sana. Kaya karibe etang sa iyama. Tapos Paano lang na iyaw eh. Pais tuyo. Ay, dyan sa Arjan camera yung tao na tebra no puli. Mayo si Tor puli yung hay ba yang. Pang-break kay dere yay pre. Adaw man sa karipiyangan na isuya. Adi dia ngayon lang nami or. Adi kita buka dai. Hai perang mari. Ya, ada lang tu. Hai perang mari usahan urun perang. Usahan no. Wala perang. Nain na. May na din. Bedang niya ako